Bukan ito. Bayad na po dapat. Bayad na po dapat. Ay bayad. Yay! Bayad na hapit. Iwan pa di bayad. Tulong na po ng bayad. Kahod ako pa. Uy! Mamang naka-edit kahapon lang. Ay, kalagot. Ay, makalagot. Asa na mo na nito yung gatas? Oo, kita ka no? Roblox. Roblox. Naging gatas. Pagka 40%, 40 na 40. Pila pa man na. Ito. Kadugay. Ito, dugay pa rin naman po. 52! Kadugay pa mag 40. Ay, kadugay ni mo. 8 times 8. O, anong ipahitansik mo ni mo gayong? Ito na charging din mo. Nung mo na. Ito na pag-charge. Ikaw, Ana, nagpalo. Ikaw, Ana, naghaw. Agad dito, ha. Ingay ako rin katubutan. Nakahirang wali. Ay, sorry. Sorry, sorry. Wow! Kaya lang santiel. Ayo pagpasa karon. Ya, karon ako di sa tamaligo ha. Ano kayo? Okay na magkadi kayo. Sorry. Ito to kog ka mo ko. Bayo. Ta. Ay.
Dagan, girl. Boom! Yan na sir, mamain na ka. Jesus name, ayun na. Medyas, jogging pants, jacket. Kaninang buntag, gamay. Tracy ka mo. Tara ka lang.